So, okay na? Live, naka-live na siya? Oh, live. Doon ako, saman. Asa brad mag-start ka diya, wala pa tayo. Wala pa. Ay lang. So, okay, maayong adlaw dahil kaninyong tanan, mga binati kong mga kaigsuunan. Nauna sa tanan, acknowledgement sa live karon sa Facebook nga nasa account ni Brother Jeffrey Benyan sa Sabadista sa SDA. Karon ato tayong masaksihan ang ato ang panantugi sa atong mga kaigsuunan karon. Una pa na live ticket ka karon sa Gaston Park diri sa Cagayan de Oro sa dool sa Cathedral niya. So kini lang pa naglantugi mga binati ko mga kaigsuunan. Ang pinakatumong niini mao lang gyud ang mapamatud-an ang kamatura, mao gyud ang pinakatumong sa debate gyud, pero ang ilaha din is friendly debate and ilaha friendly debate, so dili iniingon nga formal kay kini kuan gyud kini mahulog na lang gyud nga kuan kini inamikuhay nga panagdebate ba aron nga isip ko sa ka matag manlalatugi o debatidor sa matag side nga mapamatud-an nila kung sa magiging insakto nga doktrina o kamatuoran nga panudlo sa simbahan nga gitudo sa atong Ginoong sa Kristo. So sa pikas nga side ato sang ipaila-ila ang affirmative side, atong ipaila-ila ang atong igsuon nga mao si Jeffrey Benyan nga usa ka debatidor sa ato ang mga kaigsuonan sa mga Sabadista. Ug sa negative side mao si Mar Boris Resilosa nga ato igsuon sa Iglesia Katolika. So akong basahon dinhi ang flow sa ilang debate, matag man lalatugi sa affirmative side ug sa negative side. Adunay 15 minutos paguma sa 15 minutos ba sa stand. Just alawas na siguro tong one. So ilang giotro. So ilang giotro ang ilahang stand is 10 minutes. Niya paghuman sa affirmative side mo cross examine ang ato ang negative side 10 minutos usab. Niya paghuman ni ana mo paparog og negative side ang ato igsoon sa Iglesia Katolika o mangutan ang ato igsoon sa Sabadista 10 minutes. Niya paghuman ni ana aduna na usab second stand 5 minutes para sa affirmative. Niya mangutan ang ato igsoon sa 5 minutes na usab. Niya paghuman ni ana sa negative usab paparog siya, ribatal siya, di ba? So, pagkuman sa 5 minutes, ribatal niya, 5 minutes question, conclusion, 5 minutes. Sa negative side niya, ang katapusan, mao affirmative side sa pag-conclude sa maong debate. Ang tema, ngayon lang pagkadebatihan, pamatud-an ko, ang mga hugaw nga mananap sama sa baboy, hugaw hangtod karon panahon sa mga Kristohanon. Sumala sa Biblia o referensya. Sa mga ilang pamatudan, akong basahon ang ilahang balaod. Sa unang balaod nila sa ilang panagdebate, walay mukawas. Una, walay mukawas sa tema. Sa matag side, affirmative side, negative side, walay mukawas sa tema. Ang ikaduhang nga side, ang ikaduhang nga balaod, ang pangutana nga categorical question, oo or dili, tubagon. Ang ikatulo, ang pangutana, tubagon or dili mula pa sa usa ka minuto. Usa ka minutos ba? Sige. Ay kaupat, ang affirmative negative side dili mula pas kung dili pa makahuman. Mula pas musapaw. Dili musapaw kung dili pa makahuman ug sulti ang matag usa. Ay kalimang balaod. Sa pagpana lang ni. Ang mga objection ipaagi sa moderator o ihunong ang oras. Timekeeper. Ay kaunom nga balaod, walay atake personal. O ang referensya, moderator ang mubasa. Ang ikapitong balaod, panahon sa pangutana, diretso nga pangutana, subay sa tema. Huwag nakalimot ko o pagpailas ko galingon dahil ako dahil si Brother John Ray Lapis sa Katoliko. Okay, ato nang sugdan ang debate. So, asaman, andam na lang tanan. Nakainom ng tubig. Sige. Sige. Dili ako Kaya ito ng mga Diyos, dining tapunon, kamong isugdan karon na pagbuhay. Ikaw na tayo Ginoo,
kasulatan tinuod sa maturan bato sa mapag-usapan. Nawag nga hapsay amo karon debate dito. Saya kalau saya tanang Ginoo o kami tanan uli ito walay mga paghugot sa amo. Salamat sa iyo sa mga kapasa. Amen. Okay. So, timekeeper, saman, tara. Agi ko to nimo 10 minutes. Ang process sa amin, 5 ba? Aten. 10 Japon. So, sige, saman. Okay. Okay, so okay na. Sige na. Okay. Okay, mayo hapon sa tanan o live ta karon sa Facebook. Akong amigo kapang si Brother Boris. Nakasinabot kami sa una rang tawi magtugod debate tungod aning pandemic. So karon murag medyo maayong ng panahon. So mo nga kadayon gud akong pagkisita. Karon nagkita mi son gabo pa siya nako. So karon mga kaigsoon sa dili pa. Salamat usab nga nagtambong karon no. So dili ingod nga dako ni debate kay kuha man tao wala kay tayo nagtanaw. Pero live ta karon daghan jud tay mga viewers karon masayo tana. So may buhat kay talagsaon kay ni Sunod. Kaya nagkita panahon sa pandemic. So karon kapunon mga kaigsunan. Sumala sa amo na sa akong basahon mga igsoon. Ipirmahan sa akong igsoon Brad Boris. At Boris, sinta na kayo. At tima nga among ikasabutan, ako'y naging umatod niya, ikaw himo sa tima. O niya, giyunan niya akong tima. Kung siya nagayon sa tima, akong gisulap direksyon. Pamatudan ko ang mga mahugaw nga manap sama sa baboy. Hugaw, hangtod karon panahon sa mga Kristohano. O ni ang timang akong pabarugan karon. O na nga, kay ako maning pamatudan, na ako'y basahon. Pag-iskut kita pamatudan kani, na yun nasa malaga suratan. Kalugod mo dito. Karon, kung mag-ingon ganito nga pamatudan, mga mahugaw man, nabigan silang tugon, but pasabot, kinipulong nga hangtod panahon sa mga Kristohanon, babasa ni mga kaigsunan, sumala sa pagpamatod. Promotahan ang kontra nga basahon litra por litra, di asa na sayo. Kaya wako na pamatod, basahon litra por litra. Pakita ni karon sa iyang mapangutana. Karon, unsay giingon ni Apostol Pablo. Okay, atong tanawon na kaigsunan. Roma, Kapitulo 15, versikulo 4. Unsay giingon sa maong bersikulo? Ano igsoon? Kaya bisan unsay gisulat kani adto. Ha? Gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinagi sa pailog, pinagi sa paglipay gikan sa makasulatan makabatulong ta kita paglaw. Unsa man ni igsoon ang giingon diri nga gisulat kaniadto. Siyempre ang gisulat kaniadto mao ni ama basahon ni Moises. Unsay giingon? Ang kaniadto mo'y naghatag palaab sa ato pa mga kaigsunan. Ang pagtulunan ligsoon sa Biblia nga giingon ni Ginoong Hesus nga wala siya mihan ni aron sa pagdungkag sa maong kasudwan. Diba? Atong tanan dugagan mga bersikulo. Kay mao man niya akong tiba, maturan ako ang tanan nga mga manap nga mahugaw. Nagpadayon igsoon kini hugaw hangtod karon. O say giingon diri igsoon sa 1 Korinto kapitulo bersikulo 2 Korinto kapitulo 6 17. Busa panggula kamo gikan kanila o pagpabilin kamo gikan kanila magaingon ang Ginoo o gayaw na kamo bagika sa mahugaw o pagahinangkon to kamo. O tanawa kita nato maigsoon baglain ta o dili na magikap ng mga mahugaw. Ha? Usa ka duha ka bersikulo akong gibasa o niya napay mga laing mabasahon igsoon. Ha? Bisan pa ang mga iro, mga baboy, hugaw, hangtod karon na igsoon. Sumala sa akong tima. Makita na ito mga kaigsunan niya. Ang balang kasulatan. Wala gyud siya mag-usab. Ganong wala man.
atong tanawon. Salmo 87 versikulo 34. Agi pamatud nga hugaw lang gyapon mga kaigsoon. O sa gingon diri 89:34. Dili ko pagalapaso ng akong tubo. Di pagailisa ng butang nga migula sa akong mga ngabi. Kining pulong igsoon ang mga tugon na mugula sa ngabil sa Ginoo dili mausap ang kare. Ha? Dili mausap. Nga naman mga kaigsunan. Kaysa ang tanan ng mukaon sa mahugaw sama sa baboy inibalik sa Ginoo. Igsoon diretso kalayo mga igsoon. Atong basahon. Isayas kapitulo 66 versikulo 15-17. Kaya mo ba nagunaw na nga tapos na. O nahuman na daw kung igsoon. Usa gyud diri. Kaya niya karon si Diyo ba muani ba ng kalayo? O gang iyang karo masama sa limpulos aron sa pahamtang siyang kasuko. Uban ng kabangis. O saya pagbadlong uban sa masiga sa kalayo. Isais, pinagi sa kalayo si Diyo ba hamtang sa tanang hunod. O ang pinatay ni Diyo ba daghan katong pag nagabalaan silang kaugalingon, nagaputi silang kaugalingon aron sa pagadto sa mga tanaman luyo sa diya taliwala nagakaon og gunod sa baboy o dulumtanan o gilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan ng Diyo. Apangutanan nakitabo na ba ni? Wala pa mga igsoon. Paabuton pa. Kung pasabot mga igsoon, kung paabuton pa. Hindi balik na si Ginoo ang tanan. Mukaon sa unod sa baboy. Sa mahugaw. Apilang nilaga. Igsoon. Kung sa igingon dere, ang kalayo mga kaigsunan. Nagpula. Ha? Kano sa may tabo? Hindi balik na si Ginoo. Ha? Magadungan sa pagdangat sa katapusan. Wa pa diabot ang Ginoo karon. Mga atong bantayan. Ang silot igsoon, dili pa may tabo diya. Ecclesiastes kapitulo 8 versikulo 11. Unsay gingon Dexon? Ha? Ecclesiastes 8. Objection sa objection ni Kung. Pila gina ko? 3 minutes and 46. Taas pa. Yang ipamatuod nga bukaw. Wala ka nagtiba nga kaluwasan. I-off sa angkwan. Ay, sa pau, Brad. So, bro, Jeffrey, rin yun, matod pa sa ato igsoon Marcores nga nangis ko naman daw kung kuno ka og kaluwasan nga Sige. so siguro focus lang ta sa tema sa ito sa baboy. Lagi nila ako pula raw object ko counter ha. Ang iba sa bersikulo na ay baboy. Na ay mga mahugaw, haom na tima. Diba? Problema kung may baboy pero i-focus niya sa pwede na pakaon. Ayaw i-focus Wala, objection. Wala tima. Wala pipakaon, pulong ipakaon daw tima. Nagingon mo matod pa siya. Brad, ay sa Brad. Iya pa mang tindog. Wala Ako may Stand lang niya, stand. dili ba ang palihog mo ba sa to? Paumana sa siya, aya sa ipakuan. So ang objection sa ato igsoon nga nag-discuss naman kuno ka og kaluwasan nga wala kuno ka mo wala kini wala ka mo kuha sa tema. So ako ang pagsabot siguro ang imong gamit ito imong bersikulo tungod kay aron mahimo ka punto sa imong tema. So wala pa kay ingon nga nagpumas pag punto. So ingalen bro kini kumana sa igsoon tungod kay kumuha to niyang punto. Oo, paumana sa bro kay namay pangutana pod. Sa iyong pagkamatuod. So dili sa mo sa pakapaw. Kung nagkabantay ka nga isto tag kaluwasan siguro pamino sa naman basin di ay nga mo ting padulong sa iyang punto sa iyang nganong iya tod gamit kung siguro so sinabutan sa man. time start. Ang oras ko alas at 3 minutes and 40 seconds. Siya gipadayon sa teksunan. Ang giingon balang kasulatan, abalang kasulatan Isaiah 66. Aw balikon inibalik sa Ginoo ang tanan sa kuno. Klaro kayo mga kaigsunan tunugon sa kalayo. Ha? Versikulo 15 hangtod sa versikulo 17. O diya, di pa may mo ang sulot karon. Kaya man balik ang Ginoo. Gawas kung magbago niya ang kakbang, di na mo kagbaboy ka na. Ang sige sa Ecclesiastes 8:11, ang silot dili dahil bagay mo diya. Put pa sa po. Napay kausapan na siya mo usap. Sabi na sa tanan ng minaw, mga hingaon, o kini mga mahugaw, manap sama sa baboy. Ha? O na uti pamatunan ako ha. Karon,
Aduga nga atong bersikulo. Ikaw Depende pa, nila. bersikulo di. Wa ko kumalo lagi. Juan, Kaya ako, Kapitulo, gusto ka rin kumungutan na po. bersikulo 38. O siya gingon ni gitawag og Apostol Juan. 2 minutes Juan, and Kapitulo. 44 seconds. 2 minutes and Okay, taas ng oras. Nakabili sa presentation brad. 12, Nakaminis ang bersikulo sa presentasyon. iyang Jis 38. nganto sa 15. Okay, okay, gingon Murag tunga-tunga po ba? Agad ha. Pero ang ilang kwan 10 minutos. Diri sa 37. Bisan to, bitayo 38. Aron matuman ang pulong ni gisulti ni Isaias nga propeta nga nagingon. Yun Ginoo kinsa ba nagato sa ilang nga dungog gikan kadito. Nag-live din. Kinsa ba gipadayag ang bukton sa Ginoo. Sa kuno? Wala, wala Ang ako nila. basahon ni propeta Isaias kinahanglan matuman gayud. Atong usahay na tuman na ba? Ang pagkaon sa kaning baboy o guban mangugaw anak, nilagdag na ba? Wala pa maigsoon pangita o basahon. Mga referensya uban mabersyon nga nibalik ang Ginoo. Ang tanan ikaw kani ki pamatay na. Tawagan nila. Wa kay mabasa. Tawagan. Wa ni mo na mabasa nimo. Budaw ka. Di ba tiya? Sana kayo. O na ang pamatulan Mabasa kaya sa naman. Biblia, nga Hangtod gusto balik karon daw Dixon. daw. Bisa na makari baboy. Hindi rin ako yung basa. Iro. Ano man? Bugaw hangtod karon. Tumala sa ilang mabasahon. Ibalik si Kristo. O na makaigsunan Ibalik na. niya. Nibalik na si Kristo. Klaro kayo. Pagkasi. Agyo mabisi Agyo na lang. ko karon paggamit. Eh? O ba, nibalik naman si Kristo? Ha? Nibalik naman si Kristo. Niya pa yung oras mga ito. Kinyaw ginawa, kinyaw ang bangin so. Sa ikaduhang pagbalik? Sa ikaduhang pagbalik? Di pa matuod karon. Oh, wala siya. O Sila. mabirsikulo nga ang basa. O niya. Ako pa yung mark siya. Kinahanglan dili siya mukawas. Sana na magbanuban ay. Nasa karon na rin. Yung kagula. Kagyod. Lahi mo na mag-uban-uban, lahi na mga pagbalik. Gusto mo na ng uban eh. Pag-uban-uban, Wala siya pagbalik, lahi mo dito. Kaya kumabak sa man. Ha? Kumasa mag-ubalik. Ang mag-uban. Kumabalik sa limo. Uban mo na to. O dagang Hindi salamat. naman ninyo nga ako mag-uban kanina. Dili, lahi ka daw, uban. Uban lagi. Lahi ang pagbalik, lahi ang uban. Hotel ko karon si Kristo karon rin wala. Ang Ali ba utan ako naman. adunay mo tawag sa iya, na gid siya. Ala siya. O karon Pero mo ingon kag andyan na magbalik, po siya lahi ang mga man. pangutana. Iyang panglabay na. Punta mo pa na naman. Ay, ako naman. Salamat sa Tingson Jeff Renya nga nagpamarog sa iyang tema nga pamatutan ko ang mga pugaw nga mananap sama sa baboy. Pugaw hangtod karon panahon sa mga gusto. Ano na man niya 10 minutos karon panahon na usa sa ato igsoon sa pagpangutana ato na siya 10 minutos sa ato igsoon si Mar Flores Espinosa. Sama-sama. Unang pangutana, unsay rason nga nung baboy dili pakaon? Okay, salamat tanindot ni pangutana. Ang rason, ang baboy dili pakaon sumala sa Levitico 11. Hugaw. O dili pakaon Levitico 11 bersikulo 8. Sunod. O sa kay sa kamino. Hugaw siya bisan pagikaw sa patay dili pakaon. Gani ang Isaiah sa 66 bersikulo 16 sunugon ang mukaon sa ilaga o unod sa baboy. Dili siya magdungan pagdangat sa katapusan. Wala kung muna ang kahoy, ang kaon, hindi yung kagapin kasunod. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Unsay hinunda nga nung bugaw ang baboy? Okay, pangutana, kung saan ko na hinuna ng hugaw ang baboy. Salamat kayo sa imong pindot niya pangutana. Ang ako balik-balik. Mao yapon, kung sa inunggan ang baboy di pagkaon, hugaw. 6 minutes pa dito, maro akong pangutana. Unsay hinundan nga no ang baboy Hugaw. Okay. O sa balik ka, dito ti pangutana gyud niya. O sa kuno rason nga no ang baboy hugaw. Kanang hugaw siya. Tungod kay ang giingon sa Biblia, diya sa Levitico 11, ang baboy ay ang unod hugaw. Anong hugaw man? Sumala sa pagtuon sa mga doktor, ang kini ang baboy na ay makagaw. O gusto ka dagan ka siya og tambok. Ano is sumala sa mga research sa mga doktor kung imong pabasa ko, i-research na to, pero wala ko ani duana. Kana pangutana. pangutana, sumala diha sa Biblia. Ako sumala sa doktor. Sumala diha sa Biblia. Unsay rason nga no ang baboy hugaw? Okay. Walay pikas. Anong baboy hugaw? Pandili ka. Kay Usap yang na dapat. tiil, pikas. Hugaw kini. O Ano niya, kita dili nimo? mag-usap. Mo na yung rason niya, hugaw siya. Very good. Salamat sa imong lindot sa pangutana. Ang baboy dai premise, ang baboy dai hugaw tungod kay dili mo usap sa iyang pagkaon. Pangutana, kaning baboy nga binuhi nato.
kusog man kay musap. Pangutana diya sa Biblia. Una ba kay Una, mabasa una, nga ang una. baboy kusog musap, Ha? apil sa hugaw. Ay, Kumanta sa may akong tuhuan. Kamo o ang Diyos? Sige, dito tanaw na to. Di lagi, asa lagi ko motor ang Ay, ang Diyos mo. baboy sa una, ay ang baboy karon. Ang ingon sa libid Usap ni Pam. Ah, sige, mag-ubanta. Kulay baboy mo sa. ang baboy may kuko nga Kasi pikas. sumili man yan. Og tiil nga Bro, og kung sa Biblia na to basihan dito gyud ko moto sa Diyos ngano. Siya man nag-ingon nga dili mangusap Lahi niya. ang baboy Kunya. lagi sa una karon, lahi karon. Kaya akong pangutana Christian moderator. Hindi dito lalo ang wala ang baboy sa Israel sa una, dili tayo usap. Sakto man to. Pangutana. Sakto to oy. Grabe. Ay siguro baboy ron. Ang baboy nga kusog. Alagi, kung Naba diya sa kung makita ko baboy karon mo sabi mo kaon ba. Inig pakaon mo. Dili. Mong di mo usap, di na mo kumukaon. Saban. Ba ang baboy? Unsa man ang baboy? Kusog usap. Hugaw o Lugar sa ato pa nasipyat ang Diyos ani. Di wala ni sikyan dili. Mao diay naraw diyan. Libidi ko 11. Kusog usap, unya. Hugaw ang tuko, pikas ang tuko, unya dili mangusap. Mao na nagapahugaw niya, bisan mangusap siya. Salamat kayo sa imong yano nga pangutana ka nang ito. Palihog ko basa og nakabang baboy nga kusog mo usap diya. Objection mo dito. Siya rin nagsulti sa pulo nga kusog. Huwag ko nilito ka kusog mo kaon. Kusog mo usap. Ayaw ko bating mo pulo nga wala og glitok. Objection ha. Sa may objection nimo. Wala ko objection ako. Os pa pangutana nga wala ko gisulti. Ikaw rin ang So mulong wala ako. maganiha na ay mabasa. So yan gibarugan garon nga na ay mabasa. So aron mapaprove sa iyang argumento. Objection mo dito. Basaha. Ikaw may nagingon nga dunay mabasa. So basaha diya sa Biblia sumala akong Ang akong gingon, ang baboy may pikas na kuko, may kuko, unya di mangusap, maugaw kinialang kaninyo. Pero pangutana kang nabay kusog mo usap, imo na nang sinultian, dili ako. Pusa, imong pangutana di badawa. Wa ko ni sulti og pulong ang kusog mo usap. Pusa pangutana. mao gali ang pangutana. Ang baboy nga kusog mo usap Ano na? atong baboy nga ron bahugan mo kusog mo usap. Nabada sa Biblia, apil ang baboy nga kusog mo usap, dinadili sa Diyos kung hugaw na o wala. Unya na. Nalagi. Libidi ko 11. Basa. Wala kay nagkuan ko nag-live ko karon. Basa. Kaya wala kayo mabasa, uyong kapildi ka. Isa. Relax lang. Okay, ikaw man ingon nga na. Sige lang ha. Basa ha. Bantay ka lang. Unsa yung pangutana? Kung di mabasa sa Biblia nga, O sa gingon dire sa Leviticus baboy, City. inyo man siya nga wala. City. Sabi Ang mo ta baboy kay may poko nga pikas ug may tiil nga bukak. Apan wala magapangusap, huwag kinala kay ninyo. Una ko tubag pero isa-isa sa ulo ko na malagi sa minuto. Ayaw pagkamas malaw di na to. Usa ka minuto. O sa gingon dia, dili mangusap. O dia ko mangutana na nga. Asa baboy kusog pangusap. Ay mo na nang pinulungan, wa ko ni sulti ug pulong kusog pangusap. Usa pa yung pangutana. Wala tubag. Ay, wow. Otro ding dito. Ini siya mo komentaryo. Agiya karon. komentar bawal. Mr. Moderator, akong gingan siya nga asaman ang baboy. Kanang kusog mo usap, apil sa ginadili. Matod pa niya, nada sa Biblia. Pangutana na pa sa Biblia kasi yung tubag. Basa ko gibasa na mo lagi. Dabay pulong dira kusog mo. Objection mo dito. Wala ko objection. Mr. Moderator, akong katungdanan mo pagkuwak sa imong argumento. Objection daw ko moderator. Amo na akong katungdanan mo pagkuwak sa imong argumento. Okay. Na kaning sa napo ko objection. Natong sa role nga humanon sa objection So, mo. akong objection na klaro tinaw. Ako'y mo buwak sa iyang kuan, sa iyang argumento. Ang iyang argumento nga gibarugan ang baboy hugaw tungod kay dili muusap. So kaning baboy nato kusog man muusap. Akong pangutana diha sa Ano mabasa brad nga, baboy ba inyo basa, kita gid brad. usap. Sakto na sa Israel. Dito Ah. sa Ano, dili dito hugaw. usap. Okay. Ah. Pero baboy ka ron. mo. Eh kumusap ang baboy sa Israel sa una, pero kusog mo mukha ko doon. Kumusap is baboy sa una. Di ba, brad? Sakto ang nasulat sa Biblia. Ibalik ka na ako ni Sakto. Pero ang baboy karon hay sa baboy sa unang panahon. Ang basang bersikulo. Kulbas na inyo. Baboy. Yeah, usap ang baboy ron. Usap ay, uban pa balay. Bato na sa baboy. Una-una ra na. Dili huna Dili makita na yun. ako matubag. Imo Magsin na ka ng pulong picture. Usin siguro ka, usin ko. Isin na ka naman sa sinder. Kapag na mo mong baboy, dili kumuusap. Usa na garantiya. Oo, dili.
Okay. O yun, naka. Salamat kayo. Nindot yung Magkita man. Ako mo tanong, Tag, maayo. tanong ka karon. Wala na pasabot. Muto ba kasi mo makita o di ka muto si mo Inanay makita? ilaga. Ito, yung ko at nasa Ayaw mo Biblia. lang ilaga. Kung Si mo makita, di ka mo to. Kato yung sa Biblia, kaya ang Diyos yung nag-ingon na to. Tinuon lagi ang Biblia. Kana sila pero dili na Dito sa taon. ang Biblia. Pero, Maayo na siya. Why problema na? mo yun ka nga ningon sa Kristo, dili ka pangusap ang baboy. Mo yun ka na. Amo yun ka ang Diyos. Anjos, anjos. Ang Mo baboy yun ka. Sakto to. Ha? Sakto. Sabag, Lugar. ang baboy. Ang sakto to. Iliangay sa likod, Karon mo dili, sakto na pakaon. po ang Okay, mo sa baboy ron. Ah, pakaon. Subala. Ato pa. Nasipyat ito ang Diyos sa una nga. Usa, ayaw sa Nasipyat likod yung ito. baboy. Pero Nasipyat. ayaw lang ka na. Nasipyat lugar to ang Diyos sa una nga. Binuwi sa Ginoo. Umuusap Pero ni sa dili unahing siya mga adlaw. Ako na Dagan mo pa ang ma-address ka Umuusap lagi karon tayo. Pero dili Okay, ka na. lugar. O yun ka, usap. Lugar. Dili lagi ko. Yun kaya ang ako ang Diyos gira ko yunan. Ang pangyarihan sa Diyos. Yun ako, parehata, basimita. Umuwi ka sa Ginoo, mo yun yapon ko. Aw. Pero ang baboy sa una lagi. Di mo usap ko kay Pete sa unang panahon. Lai malo dito mo Pero karon. kana Exxon, Ha? Lahi. dili na pasabot nga ang baboy ipakaon. Ibaboy may pasulod ani, kabalo mo kani. Ugaw mo manak. Pero pasobra ani gidati mong iyan, ikaw na punta. Pilipos 3:19, ipakados-dos ng tiyan. Pusa, dili pasabot Exxon, ipakaon ang baboy. Sumala sang ipasabot, karuma 14:23. Na ang gingaryan dili pagkaon. Sunod kanindot imong So, pangutana. pangutana, o yun ka ba nga ang tanang Anong oras mo dito? 3 minutes and 29 seconds. Sunod, Sunod, pangutana. O Kung yun basa ka na ba? sa Biblia karon ang baboy pagkaon na wato Ang pili pa mugaw sa human lang tao. dito. O, ang musulod. Biblia. Ang mugawa sa baba. Dili ko. Katong musulod O, sa basa? tao. Dili. O. Ah, sige. Ito basa ka. Subag, dili ko yun. Ah, Ito sa malo. dili na ba ikutana, balik ka. Ano, record dito bro. Wow, wait. Okay, pangutana. Dali ka pangutana. Labing. O yun ka ba? Na ang makahugaw sa tao, dili ang musulod sa iyang baba. Kay gawa sa laman sa iyang putipot. Kung dili ang makahugaw sa tao, kato day ang mugawas sa iyang baba. O yun ka, oo, dili. Subag. O yun ko, pero isa. Kabalo mo ka mo react din ka. Huwag mo magtubag. Kuha man na sa tubag, kuha man na sa. Explain ko sa kabinoto. O yun ko, ang musulod yung baba, dili makabahugaw. Kaya ka na ang Itson, mala sa versikulo 2, nagingon, and when they saw some of his disciples ate bread. Klaro kayo, unsa nang bread sa Bisaya? Tinapay, pudag-unahunan niya baboy. Dili ka pasar. Pusa, ang tubag. O yun ko, kay ka na. Tinapay, kay ka na makahugaw. Ang kamot niya makahugaw. Dili ang pinaya. So, pangutana. Pangutana. Kaya ni Oyon ka naman nga ang 2 minutes and 19 ni Oyon ka naman nga ang makasulod sa baba ay makasulod sa sulod sa tong sa tong lawas dili makahugaw. Moyon ka ba nga ang gipasabot mo dira sa Mark City 19 figuring all bets ilimpyon ang tanan karne. Dili ko yun. Dili ko yun. Mabi na nga ako na sige paklaro. Nga sa versikulo 2, bread ang gibutang, gilalisan diya. Anong bread? Ha? Klaro kayo, ang giyon ni Ginong Isos. Di ako ipabiblia diri. Nakita na ako ha. Para maklaro nato. Okay, pwede natin na ako ha. wala ka lang minuto. Sige lang, okay. Hindi lang kung basa versikulo. Ang Marcos 10:19, naigingon din si Ikson nga kusir. Amot pasabot sa kusir. Yan ang mga manok, baka, mo na ibot pasabot. Pero ipaapil ganyan ang baboy, yung unsa diya. Di na dyan kumukuha na mo yung supa ko na. Klaro kayo, versikulo 2. Bread, ang giisgutan din eh. Tinapay, ilang gikaon. Dili, baboy, nasaba sa muna hula. Sulod pangutana. 1 minute and so pangutana pagbabasa nako sa Biblia nga ang Mark City 19 figuring all myths sa tanan. Dili ko mo yun. O sa observator, di mo sapaw, nag-explain pa ko. Pag mabasa nako sa Biblia, o yun ka ba, nga sayop ka, nga ipasabot sa nag, purging all myths, paglimpyo sa tanang karne. Pag mabasa nako, o yun ka nga sayop ka, kay sumala sa imo, premise, sumala sa imo, bread na. Pero kung mabasa po nako sa Biblia, purging all myths, tanang karne, o yun ka nga, nasayop ka. Oo, dili. yes! Dili ko mo yun, dili ko mo dawat. Kaya nga no, basa dire bread. O na yung version yung basahon. Di brad ni tubag sa brad niya dili sa mo yun. Kana dili o yun, O categorical mo na. Dili o yun, dili sa samudawat. Oo, dili. Oo, dili mo dawat. Dili kani o yun. Kauban mo na sila. Dili mo yun, o gini. Dili mo dawat.
Dili kung mo yun, kung imo basahon, kaya ano, kung pagay din sa Biblia. Kaya ka na yung mabili, ano ako na, pay-pay-bura yung basahon. Daya ako. King James. Dia. Basta kayo, basta kayo, dili kung mo yun. Kaya gano, magsumpake ang mga bersikulo. Ang imong unahon na ipakahon. Ang iyong si Biblia, na gino, una-una si gino, dili, pakahon. Pusa, dili, padawak. 16 seconds. Kung tayo kong mapagutan. 16 seconds. So, Last. Last. Dira sa buhat sis si padagan buat this. buhat sis nakita ni Pedro ang pananawon. Oh. Nakita niya tanang passing mananap. Oh. O yun ka ba pala maboy dira? Oo, dili. Bag, oy ko sa literal. Panahon man na. Dili ni pakahon. Wanay tubag. Wanay pangutan, wanay tubag. Purutang oras. So, para ato nang ihatag ang higayon sa atong igsuon si Marboris sa yung negative side. May tungod sa Dili mo brado kay para dili lang sa video ba. sa iya Ano na, minuto, stop sa akin, minuto tubig. sige, inom tubig. Eh bili ako bigyan ha. Eh, tagay tubig niyo si atong igsoon. Bili ako bigyan. Ako na lang po kikusog akong dingog para madunggan sa mga tao na minaw. Tug na kasantiyo. Bro, pakita sa Brad, tubig. Pakita sa tubig. Shout out sa mga Kabato na nagkabala, maboy musap. Ha? Hanapog ka nang usap ni mo nga klaro na ito. Doa lang, doa. Hanapog ka nang usap ni mo nga klaro na. Basahin ko nga mausap di. Dili, basta to. Coba. Kanang mabasa. Makita na, di ka masugot. Adik ko musugot na nang makita. Yes. Okay, so kalau panahon na sa ato igsong si Marboris Rizal sa pagguba sa pamatuo sa ato igsong Stephen Rinian isip ko sa negative side iyang pagabarugan ay iyang iyang pagaspakon ang baruganan sa ato igsong si Stephen Rinian may tungod sa ilang tema kamatutan ko ang mga hugaw mga kalak sa mas baboy hugaw ang atod karon panahon sa mga Kristohanon wala sa Biblia Talingaw mo, referensya, talingaw ka, supakon kini sa igsong Marboris Rizal Ano bro? nagpapalit Stop na, stop. Mulakaw ka. Di nagpapalit, nagpapalit. Ay, mo ako mo. Sige, sige ron. Wala ang nagkuhan. Lagi. Di, nanay lipalit. So, akong katungdaran mga kaigsunan, tikpamati, kung tikpaminaw, mao ang pagbungkag sa iyang argumento nga iyang gigamit. So, bahin man sa Kristiyano. Sa primerong pangutana, ang ipangutana siya, ang baboy ginadili dila sa Biblia, tungod kay dili kanimo usap, muna yung hugaw. Apan kining baboy nato, nakusugman mo kay mo usap sa iyang pagkaon. Una-una ka na nimo. Sa iyang ginadili o Una sa ka atibang. na nimo. Mana makaisunan sa unang pangutana para dahil magsunan. Wala na napaparugan. Kita di mo. Kan Wala ka kaigsunan kay amon di tuog ma ito sa Dios kay bahin man di ginausap ng pulong sa Dios. pagkaon o apil palaw pamutudan ko nga ang hugaw nga mananap sama sa baboy hugaw pangtod karon panahon sa mga Kristiyano sumala sa Biblia og referensya. So sa primero pa lang pangutana daw ganang mga kaigsunan nga doon na ba kayo mabasa nga ang kusog mo usap sa iyang Kasab-an mong Super Fernandez ani Brad ba? apil pa sa hugaw wala na sa iyong tubag igsunan kay wa tayo mabasa sa Biblia karon kay Super Fernandez. apil man sa Kristiyano Sa- unsa may sawa na nga. panudlo sa ato Ginoong Hesukristo. Isin sa akong Dili ako picture. yung kasupak ani mga kaigsunan kun dili si Ginoong Hesukristo. Matoy pa ni Kristo nga ang tanan musulod sa imong tiyan umugawas sa imong putipot dili ka na ang makahugaw kanimo kun dili ang bugawas kanimo dai makaigsunan na matod pa niya nga ang pasabot daw dira bread muna ako kitang gi-challenge pag doon ako'y mabasa nga ang gipasabot dira purging all myths. Bisan pag sa ilang gigamit nga Biblia nga King James, mabasa gid nga purging all myths. Ang baboy day wala day karne. Mahimo ra ning not qualify mga kaigsunan kaning purging all myths kung mo deny sa ang baboy walay karne. Purging all myths. Pero ang baboy doon na Pero karne sa mga Griego kaigsunan. na bruma may nakasulat. Inaw nga ang iyang argumento nga gigamit nga bread. Ha? Mabasa gina
mga kaigsunan, litra por litra mga kaigsunan. Oh. Purging all Yeah, meats. bruma Bisan man na. pag sa ilang Biblia nga gigamit ka King James mga Isang kaigsunan. paglingon sa purging all So means. Ang mabasa yung definition sa purging bruma all mga meats. mahinlo. Buat pasabot Mananap. paglimpyo sa tanang Labi karne. mo Buat pasabot, balik ka sa ang Griego nga baboy day pinulungan. apil sa paglimpyo. Bruma may Why nakasulat na. exempted? All meats. Okay ra tag all meat kay Di man awe apil ang baboy. General man with is man. So apil ang baboy. So wala na siya nakapabarog sa iyang giingon nga nga hugaw ang baboy pangto sa Kristiyano kay bisan sa panundo ni Kristo mga kaigsunan kinimpiwan na tanan baboy sumala sa Biblia nga itong magamit o ila galing ni Biblia nagani silang Adventist toolbox mga kaigsunan King James na nasulod purging all meats busa katong iyang pagbarog nga bread na sayop siya kung mingon siya sakto siya sayop ang ilang Biblia nga gigamit manakaroon busa pa mga kaigsunan si Pedro mga kaigsunan nakita ko na nawon nakita na ang tanan kasing manapok at kabuksil ang baboy dayo waya padili o patantil ana ug nakita ni Pedro nga sumala pa sa ingon ni Pedro wala pa ako sukad makakaon sa hugaw sa tubag ni Pedro aw ni sa atong Ginoo ayaw gisipa nga kana hugaw kay gilimpyuhan na sa Ginoo muna nga kaigsunan batol pa din sa Corinthos 25 mga kaigsunan makahimo amo pagkaon bro madunggan bro dilayo Sige, okay. madunggan ka Dungo kayo. so medyo kan Ako lang gikuan nga. Uno Corinthos 25 mga kaigsunan batol pa dire ni Pablo makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga baligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. So, dili na ka makonsensya kung baboy ba na yung gikaon. Mo na lang og supako niya si Pablo, no? Makahimo kamo pagkaon sa tanang baligya. Pagkaon sa bisag unsang karne nga baligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Atinaw, kaon ta, no? Kaya matol pa din sa unang Korinto 10:31 mga kaigsunan busa on mo kaon kamo o mo inom o magbuhat bisan unsa buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios mga kaigsunan ay paglapalako brad lalaan sabi kay kung makikistorya ko brad wala akong katong Kita yung dagway ba? Ay pagulaw-ulaw. basta kaya ang imong pagkaon mga kaigsunan imong gipasidungog sa Dios muna isugo sa ato ang mga kaigsunan og diri sa Lityard sa Timoteo 4 Dili ba? Dilityo ba litoy? Sa Sabdilinte. Sa 5 matod pa diri kaigsunan ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalig pa bisan sa kay ang pulong sa Dios ang pag-ampo maoy nakapabalaan ini muna mga kaigsunan ibadlong sa Kolosas 16 matod pa sa Kolosas 16 mga kaigsunan balay-balay. atong basahon mga kaigsunan Kolosas 16 matod pa din sa Kolosas 16 mga kaigsunan ato sa tapiyo na atong Wala na siguro siya nagkabalabal ba? ibadlong sa Kolosas mga kaigsunan Kolosas 16 Nara mga kaigsunan no? Nara Kolosas 2:16 versikulo 2 Natingala ka. Itong basahon ibadlong sa mga kaigsunan Kolosas 2 dili na atong basahon diri kay puto Magalasya ka na brad. Kolosas 2:16 Pag-abdul na. basahon na to mga kaigsunan no ibadlong sa mga kaigsunan nara mga kaigsunan Kolosas 2:16 matod pa diri mga kaigsunan busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon kuna karon ibadlong sa mga kaigsunan kung sa ingon diri ayaw ninyo itugot nga dunay magsaway kaninyo mahitungod sa kanon ninyo mga kaigsunan pero tinaw nga nata karon busa wala to sa tugot kay mao na isugo kanato mga kaigsunan Wala ipaat na silang gapo. sila matod pa sa Roma 14:3 mga kaigsunan ang mukaon sa bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga kanon ray kanon ug ang tawo usab nga utanon ray kanon
dili ako magpukom sa tao nga mukaon bisag unsa. Kita mga kaigsunan mga Katoliko, naghukom ba taon nila nga di sila mukaon baboy? Wala, sila may kusog muhukom nato nga maimpirno. Asam ko nila Maimpirno daw kuno ang mukaon no baboy. Patod pa sa diri sa lagi ko kita. Roma 14, ang mukaon bisag unsa dili angay bisag kusog kayo mukaon. Ay kusog kayo muhukom mga kaigsunan. Mo na nga ang iyang pagpabarog sa tima mga kaigsunan usa lamang ka panaginip mga kaigsunan. Pagmata ni mo na magsunan dili na tinod. Hindi ka pwede magdala sa safety. Kaya mananghid magkadaan sila. Kaya nag-ingon rin sa Roma 16 mga kaigsunan. Nindot kini mga kaigsunan. Ay, nananghid. Ayaw itugot na ang gila ninyong maayo isipon nga daotan sa uban. So kanang mga baboy gila man mo ng maayo. Nang ayaw itugot nga ang gila Sige po, ninyong mamaya po lang. maayo isipon nga daotan sa uban. Kaya ang gingharian sa Dios dili pagtaon o Tanan gibuhat sa Dios maayo, kung may kapuslanan. Ano maglalis man dahil maglalis sa lalim. Pero wala nagpasabot na maayo ipakaon. Sa pa. Batoy pa dili sa 1 Korinto 8 mga kaigsunan. Hinoon ang pagkaon walay kalabutan sa atong relasyon sa Dios, no? Kung mukaon Kung mukaon man kita sa mga hinala dili makapabago sa pag-anaw sa Dios kanato. Wala gid dili kalibutan ang pagkaon sa atong relasyon sa kaigsunan. Sa ngayon, sa ino. Kay matod pa dili sa Lucas 8. Ay, kung baboy wala ninyo nang Ginoo. Isugo ang mga Wala apostoles. ninyo nang Ginoo. Kung muabot ta mo sa usa ka lungsod diin ang mga tawo mudawat kaninyo. Kauna ninyo ang bisag unsa nga ilang idalit kaninyo. Kauna ninyo bisan pagbaboy na. Kay matod pa sa 1 Korinto Dapiton ta ka ba? 10:25 mga kaigsunan. Ang Pamilang sa tanan Danban. Ikaw. Tanan karni baligya sa kabalo ko merkado. nga ikaw. Pwede na Mukaon kaunon mga baboy. kaigsunan. Depende Kung na wala ako. pag-agat sa pensinsa. Mauban ko sa imo, Dili na depende na po na mga nimo. kaigsunan. Kung sa imong idalit sa ako, baboy ba kabalo na o man dili? Adventista ko. Muna ang kanindot Kasi gusto. Kauna ninyo. sa Diyos mga kaigsunan, no? Ang ilang kuan magson, Ikaw. isupak din nun nilang padudot Kato nga panahon. Kabalo man ang Matod pa ni manggadapit Kristo nga kato sila mga Hudyo. Dili. Kabalo man ang manggadapit nga dili. di yun na sila mukaon Ang tanan baboy. nga makasulod sa Dili atong na lawas mo Badungan na, makahugaw ka nato. Doon ka na eh. Kung dili, Wala ka pong taga-debate bao ko, lamang ang gawas ng baba. Matod pa niya, Brit. Pero sa ilang Biblia nga gigamit, purging, Sila sa to, paglimpyo sa Ila lang yaw, pero atong tingog mga nadungganan. paglimpyo sa tanang karne makaisunan. Wala. Sa Mark City 19 grabe na ka pagbarog nga ang karne day tanang karne day limpyo na ug angay na kaunon. Sa ilang Biblia kuna nga diha sa nasa pakaisunan ug dili ra ko to. Salamat. Mutanak lang. Mutanak lang ko. Daghang salamat na kumana Inlo sa ng ato bitsa Igsoon na Martires sa iyang pagguba. Inlo. Sumala sa Diyos. Yung negative side, Sumala sa Diyos. Asan mo na mabasa. Sumala sa Diyos nga inlo. pamarong sa Igsoon, nga iyang pamatud-an, bukaw ang mananap, baboy. Ang nagkaroon sa panahon sa Kristohanan. Lahat Karon ito ang tados Igsoon, luyos kamera. ayaw nausap sa ato ang affirmative side nga mo Bubasa na cross ako. sa Baboy. amin. Sa atong Igsong si Martires. Di ba? Bubasa na ako. Basta sa pangutanan na ako. Wala lagi. Ay, magbubo kay. Muhatag ko sa utupan. Pero dapat ang ulis ko. Sige, og mabasa nimo. Papangutana sa daing kugutro. Puli-puli. Pangutana mo ni. Kinsa nagsulti naghukom ka mukaon sa unod sa baboy pagdungan sa pagdagat sa katasan. Kinsa nagsulti naghukom ang isde kawan Dios ubag kategori ka. Mr. Editor, wala pa siguro may nagsipa o kinsa maghukom. So ang tema namo pamatutan niya na ang Inlo ka ba? Ang tanan na na mananap. mananap na hugaw apil sa Wala lagi. apil Sa lagi nimo nabasa. ano Bubasa lagi lang. May pagutana pre. Asa lagi nimo nabasa. Bubasa lagi lang. Mabasa ko nimo nga hinlo na. Ilang ba ilo ko? Mabasa niyo ko kung kagkumba. Ilagay ko. Ah, sige, ug mabasa nimo kaon ko kumba. isip na Sige, sa so ato na lang isulod sa Sino po kung wala? diba dos Basa pulos ba sa dos nga? 13 pa kay sunan objection Inlo dito na. tuwag ka ng pangutana Nga mahukaw. Kategorikal ang pangutana kinsa nagsulti nga maghukom kay matod mo ang isde naghukom
mukaon baboy impierno. Pangutana kinsay nagukom. Ang Dios ba ang hindi kategorikal. Salamat kayo sa pangutana. Ang nagukom dira ang Dios. So, sa Old Testament, no? Apan dira sa Colossus 2:13 kamong mga dili Hudyo walay apil sa balawod. So kitang mga dili Hudyo way apil sa balawod ang paghukom sa Dios. Ang mga Hudyo raman dra igsunan. So matud pa sa Colossus 2:13 kamong mga dili Hudyo walay apil sa balawod. Unsa na nga Biblia imong gi-open? Maayong balita. Sunod pangutana. Ayo na kay maayong Atong pa ang Dios maghukom. So puyon ka nga nasayop ka sa mong gisulti. Kagis di mga naghukom puyon ka nasayop ka. Wala ko na sayop mga kaisunan. Dali na siya duha diri. Atong tingog may nadunggan diri gimute na ko ila. Sure. Unsa may pulos sayang pag-argumento kan buwa sa naghukom. So na siya karon aron hukman tang mga Katoliko nga nangaon og baboy. Una ang tubag. Wala ko na sayop pag kaisunan. Kay unsa may mong rason nganong naa ka diri. Kung wala ka naghukom ka na mo nga makaon og baboy. Sunod pangutana. Matod mo, ang hindi naghukom. Asa mabasa sa Espiritu Bersikulo. Ang hindi man naghukom. Mukaon baboy. Membiro, asa basa? Salamat kayo sa question ni Sir Lamig. Kini tumagang ni Sir Dito. Biblia, reprinsa, kung reprinsa siya. Ni ani siya, aron paghukom ka na to, nga ang baboy dili pa ibakaon. Moderator, bagol pangutana. Napakabasa. Sir Dito, Bakit na malaya sa kanimo? Kami nang gimute lagi na ko. reprinsa siya. Unsa may rason niya nga ni ani siya? Ni ani siya aron sa paghukom ka na to, nga ang baboy dili ipakaon. Muna, kung pangutana ko na sa Biblia, wala tayo nag-ima kung tayo ang referensya kung Biblia lang. So kung referensya siya ang referensya niya ni siya aron sa paghukom nga ang baboy dili ipakaon. So siya kung referensya. Kung pangitawan sa gasa mabasa na niya. Sunod pangutana. Sunod. Ang atong tiba gipirmahan. Sumala sa mabasa. Sumala sa Biblia o referensya. At pangutana. Na ba kayo referensya ipakita? Nga napamaton yung hindi ba naghukom na wala. Mr. Rulita, tubag. Hello. Sir, ayaw ko, nata, madilit na magbinasa sa akong referensya mga kaigsunan. Siya akong referensya. Sa iya pa na mismo, gikan sa iyang baba. Unsa may rason niya nga ni istansya ni mga kaigsunan. Diba, aron sa paghukom, kumangita sa referensya, unsa buhing, muna kitawag na buhing referensya sa mga kaigsunan. No? Dili ang pagkamabasa kung dili siya kaya naman siya aron sa paghukom ka natong mga Katoliko na dili ipakawan ng baboy. Una, Biblia og referensya atong dima. Unang ikaw ang referensya unsa may pulos nimo nga niani ka kung wala ka nagutom. Una ba? Sunod pangutana. Ang SDA nagbasa sa Isaiah 66 versikulo 17. Ang Dios maghukom. Uyon ka ang SDA nibasa sa Biblia ang SDA maghukom. Uyon ka. So, ako, Tumaga. Mr. Katrikol, yabot naman sa paghukom. Ang among tema dira naman sa kalanan. So, kanang yung question, ibalik. So, palihog ko Question mo dito. ibalik sa tema ba. So, paghukom, wala. Gatima ba na, dapat na dira, nga kung tema, paitungot sa paghukom, na dira, wala. Objection mo dito. Puli lang. So, ang tema din nga pamatud-an ko. So, ayun pag-ayos ko, ang din mahitungot sa mananap. Ang maong baboy. Hangtod karon sa panahon sa Kristohanon, bugaw gihapon. So, karon kinahigsgot naman mo hukom, Objection. Out of context mga kisunan. Objection. Iyang ginitok, Mr. Moderator, ng SDA manugupong. O nang gipangutana na ko siya. O nang dili siya pwede multipass sa mga pangutana. Ang pangutana balik ko na so makita man nato ang connection nga nagis sa hukom niya. Ano na siguro niya pangutana pa hukom. Okay, pagkaon na ko dali premise ko, dali ko ng pangutana. Objection na yan, Mr. Moderator. Among tema na nilayo naman kayo. Wala na may nagtimang hukuman eh. Among tema nga gipirmahan nila, pamutundaan niya. Ay, pero pagpangutana o pagbahin sa paghukom, kaluwasan. Kaya ang tema na to, may tungod man. Ipadayon ba? So siguro Counter objection, talipon ako. Di mo nang gilitok. Luminaw, agan kinakadungog. Gilitok ni mo, nga ngizdi, may nagukom, nga mukaon sa baboy, impierno. Gilitok na niya. Karon, pangutan ako. Tukuron na ka. Isaiah 66, versikulo 16. Kaya pinaagi sa kalayo, si Jiba, mapahamtang og hukom. Pangutana. Ang ngizdi, iguulang nagbasa nga, ang Diyos maghukom. Ang mukaon sa baboy, impierno. Pangutana, kinsa may nagsukan. Ang ngizdi, iguulang nagbasa, o ang Diyos may nagsulkay. Wala na ato ni Mr. Moderator. Atong tema, wala. Atong tema, wala utas. Pero yun na nato na.
ang giignan lagi tira so karang Isayas Old Testament ang giignan na Hudyo. Kolosas 2:13 gitubag ko na ang mga dili Hudyo way apil sa balaod. Dito ro pangutana kategorikal. Ang iba naghukom o ang Dios may naghukom sumala sa ibasa mo ni pangutana kategorikal sumala sa role ng o bago niya. Sa pangutana otro brad. Pangutana matol ko ang iba naghukom matol mo. Sumala sa akong ibasa, uyon ka nga ang Dios mo gukom sumala sa akong ibasa. Dili ang iske, uyon ka. Sumala sa imong ibasa ang Uyon ka. hukom dira ang Dios uyon ko. Pero ang gihukman dira Hudyo. Kolosas 2:3. Kolosas 2:3 mga kaigsunan. Ang dili Hudyo way apil sa balaod. So kitang mga dili Hudyo di ta makapil-apil sa balaod. Dili ba ta Hudyo? Og nara nimo Hudyo ka. Pero unsa may panudo ni Kristo, ang tanang karne limpyo, purging all myths. Sa tanang karne limpyo na. So kung nara nimo og supa ko nimo na og Kristiyano ka. Pero kung Hudyo ka, Hudyo ka ala pa dayon dira. Pero kumakonta ka otro. Kolosas 2:13 ang dili Hudyo way apil sa balaod. Kolosas pangutana. Kolosas 2:16. Wala pangutana. Sa Isaiah 66, matod mo, Hudyo may gisulti. Asa mabasa kapitulo bersikulo dia sa Isaiah 66. Nga Hudyo lagi sulti. Wag ko nindot kay mga kaigsunan. Asa mabasa sa Isaiah daw kung Hudyo magsunan. Grabe ka din sa mga kaigsunan. Hudyo ang istorya nila. Hudyo ang ginanang ano man. Wa pa man po'y Kristiyano ana. Ay kung ginangan ng moderator. Ay sabi nito na nabay mabasa sa Isaiah 66. Ay nga Mr. Moderator, Wala ang pangutana. objection Mr. Moderator. Kani ang pangutana out of context na wala naman ni wala naman ni Kung tares kategorikal na apay mo ba sa Hudyo, siguro ang imong tubag wala mo kung kung sabto na ang yang pangutana Mr. Moderator, wala naman ni wala naman ni sa kalan gupo do sa naman ni. So ang sa sumala sa kasabtan Context naman eh. Yung tanang categorical question nga naapay Hudyo mabasa sa Oh, kayo nang ginito. So ang imong tubag usab Yung sa Hudyo gisulti yan. ay ang imong tubag kinahanglan nga wala mabasa kung litra por litra magaling na siya nga pagkapangutanaha. Depende na siguro ning pagtubag na pagpili kung may kaog wala may kaog naa depende na usab na sa imong palo answer sa pagtubag kung Aliko ng pangutana. Okay, start. Aliko na ako pangutana. Ato niya ang Hudyo may gisultihan sa Isaiah 66. Ang pangutana mao ni, naabay mabasa diya ang Hudyo? Yes or no? Wala kategori ka Isaiah 66. Kung wala yung mabasa din ang Hudyo makaigsunan. Pero klaro, masabdan mga kaigsunan nga ang giignan dira ang mga Hudyo. Wala kang po'y Kristiyano ana. No, ang iyong question, invalid mga kaigsunan. Ang gignan nga, ang gignan dira sa Isaiah ang Kristiyano. Wala ka may Kristiyano dira. Ang gignan dira sa Dios, ang iyang katawan. Yung kinsa may iyang katawan dira, ang Hudyo. Klaro kay ay ko gignan nga. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Categorical. Premise. Culture and social norm in the time of Jesus. And until now, look down at dogs and pigs. They are both considered unclean now. Pangutana. O yun ka, usap pag kayo ulit mo. Kapan? Ila man ang libro mga kaigsunan. Ano, mudala ba sa ato na si Bo Sanchez. Naay mga pinirmahan sa mapari. So, usay pangutana numero. Aliko na po. O yun ka, usupak nga dogs and pigs, they are both considered unclean. Pangutana. O yun, supak yung libro. Sa imong nabasa. Basaon na Categorical. Basaon O yun, usupak. Basaon na to, basaon na to. Sige, basa. Ay, moderator mabasa, moderator. Ay, nasa roles. Basaon na to. Moderator mabasa. Ang iyang context, ang iyang context. Stop man tayo. Ang author na yung mga libro si Bo Sanchez sa Katoliko. Yung libro Sabat. So asam dari kini. O kanang Nicola. O kini pula ako tong basahan na. Ay, basa, moderator ah. Sa ako basahan na. Ano nga dos magagumbasa mo. So sa John 23, culture and social norms in the time of Jesus and until now look down on dogs and pigs. Tuldok. They are both considered unclean. So sa man basahan pa tipo. Basaon na to. Ay, Kaya pumunta na kategori ka. Na may kondisyon o Nagano panahon.
Basa. Sa akin ako kibasa tanan sa man. Sa gusto ko maminaw kibasa. Okay, basa ata. Big Purmiros, sunod danan. culture and social. Dali. Kapila dali. Apel ko no, uyon ang sa mo, uyon ka ako. Dili lang mo yun, Mr. Moderator. Ang kinirayaw. Depende sa context mo na. Sige, basahan natin. Kanina ka pa, Mr. Moderator. Baga, pangutana. Beto basahan Bago, sa man. pangutana, ha? Ito na to. O yan ka ba, usap pa. So, culture and social norms. Hindi na lang, sa man, respeto na to siya, kini na lang. Oo, Kini paragraph. Paragraph. Ha? Kini paragraph na lang. Paragraph sa paragraph. Sentence, paragraph. Sumayo may paragraph, ano masaktan Inyo na lang basaon tanan, di mo mo karon. Mura lang Stop ka lang, stop ka lang. Stop Ay, ka kay walay bayan ka. Walay, di ba na sa Stop lipason? lang clock. O na akong bilahinan, kay klaro kayo yung libro. Sige. So, basahan ako tibok paragraph. Kira kanara, kay pagkuhan, premise mo na. Kanara may hindi pasabot. Sige. So, kanina ang sentence, uyon ka ba? Kanina ang sentence. Basa yun ng batbang. So, wait lang. Basta ang So, wait lang. paragraph. Wait lang. Basta So, wait lang. Ay, relax lang. So, uyon ba ka nga sentence na yung pabasa o parang, so, uyon ba kapag ka nga paragraph o yung gustong ipabasa? Paragraph kay ang Paragraph. pagpasabot sa Imo sentence nagsulat lang. man. Imo mo sentence lang. Basta Sa paragraph, kini man kinatibok lang din eh. Tama. Tama na din wala eh. kay stop ang clock. So, uyon na siya. Basahan ako. Ayaw kami basa kay Hindi. Nandito. Tinira. Kinira. Paragraph raman. Dili na. O, sige. Culture and social norms in the time of Jesus and until now looked down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Pig meat is non-kosher and not allowed for consumption. Street dogs are considered unhealthy, scavengers, and could spread sickness. These things enable us to comprehend the opening statement of Jesus in the gospel today. His statement on dogs and pigs has a deeper significance. He refers to the need for spiritual preparedness and maturity to receive instructions and teachings. The gospel truths and the instruction about the kingdom of God are precious as pearls, while gold, silver, and precious metals are mined from terrestrial deposits. Pearls are precious because they have to be discovered and recovered from the depths of the sea. So, iba sa pila rin. Wala, sabot na. Paragraph raman brad. Paragraph mo na. Ay na, disabot na, tama. Okay, wala kayo mabasa o diyo. Ang pangutan na katingin ka. O yun, usupak. Sulat yung libro. So baga, Mr. Supak ko sayang isulat sayang libro kung basahon ni mo tanang ganon di man ay, ipapasa. Mr. Moderator. Usawap, Nagtiksi mo dito. Sige, Panahon niya mo tubag. Hindi panahon magkomentaryo. sige, kumbaga bro. Tubag gali na po. Ikaw na po. O yun gali na po to, di ba dokumentaryo tubag man to. O yun, usupak. Tinuro, nag-isulat yung Supak libro. ko nila Mr. Editor kay nga Categorical. Kumbaga. supak gali. O yan supak. Sige, supak. Salamat. So, wag igsunan nganon dili na ipabasa ang tanan. Sige. Kung wa sa kitambunan muna klaro kay wag igsunan nga. Sunod, pangutan. Gamit siya nga di na ipabasa na niya. Pero ang na-statement sa pag I have 1 minute to answer. Okay. Do not stop out to according to Kalabaw. So, doon na ipasabot na magigsunan kung basahon nato tanan pero nganon dili na ipabasa. So, bala siya. Okay, sunod pangutan na. Sunod, pangutan na. Matol mo kay nisupak ka. So, o yun ka nga, ikaw may sakto, ang pare mo yung sayop. Tubag. Salamat sa pangutana. Dili ko o yun magsunog, dili sad ko sabak. Nga naman, ang kontik sana, dili man sa kwan. Ang kontik sana iya mangitambunan. No? May unsa nga, ang pare may sakto, pag ako may sayop, wala may kwan. Nga naman, doon na sa gitambunan, nga nung dili man na ipabasa. Kung basahon ginato na tanan, makita unsay tubag dira. Naraga po yung tubag dira. Pero, taon naman, dili man na ipabasa. Di ta kabot, iya man ang libro, di mo na ato. Magpalit na tanan na magkaigsunan. Muna. Sabi pangutan na. 30 seconds. 30 seconds. Kung ako'y babasa ni mo tanan, o yun ka, ngayon mo yung dawaton. Basa na ako na tanan. O, dili taman, tabi taman. O yun ka. Tanan break ka. Dira, tanan man. Kaya ang pagpasabot man nila. Dili man putol. Dili man putol-putol. Kudlit mga kaigsunan. Ang pag bala na sa magkuha na sa kanang Sorry. bala na sa ganinaran po na to. Sa 10 diyan na seconds, to. 10 seconds. Ang pagpasabot may importante. Ang pagpasabot mga kaigsunan. Dili tudlok lamang. Dili putol-putol. Kung dili ang kontibok, kontekstual. Pero nahadlok mo sa ipabasa. Sige, dili na to Time. pugsod. So, nakurot ng oras sa 10 minutes cross-examination. So karon, mag-proceed kita sa sunod nga
ilang pagkabuhaton karon aduna sila ay second stand rebuttal. Ang ato igsoon affirmative side mohatag og 5 minutes rebuttal ug mangutana dayon nato ang negative side si Mar Boris 5 minutes usab nya pagkuman sa rebuttal ug cross examine mo rebuttal usab ang ato igsoon si Mar Boris for 5 minutes ug mangutana usab ang ato ang igsoon si Jeffrey for cross examination 5 minutes. So time start 5 minutes. Okay, salamat kayo sa ato ang langgang ng teritoryo. Salamat kayo sa contact. 5 minutes mga kaigsunan. Nakita ato ang ilang libro so natri ang kamaturan. Subay sa tima na ako ang kabarog. Anong kuliin? Naiging diriyo. Culture and social norms in the time of this house. And until now, hangtod karon, ang tima na ako, kamatunan ako, hangtod karon, ni tagap sa tima mga kaigsunan. Dahil patso tayo dito. Para karon nga naglisod sa tawon nagtupag. Ha? Siya mo insakto. O na nagunahon na siya basin sayo papare. Ay miwag sayo papare. Ayaw. Eh basin pasukan ka sa mga kauban. Ha? Napamatunan ako ang team mga igsoon. Dili kapulon. O nga sa ako nga pangutana ganina, iyang gipanglitok nga ang isdi ko na may nagokong. Nagkataranta mga igsoon no, sa akong mga pangutana. Klaro kayo, miingon siya nga ang Diyos ko ay nagukok. Dili ang isdi. Ang isdi, walay rason nga muhukom nga kamo maimpirno nga mukaw baboy, malaglag mo. Wala minisulti. Nagbasa lang Biblia. Pagbalik sa Ginoo, ang tanan mukaon tono, tumara sa kabasa, maglungan sa pagdangat sa katapusan. Klaro, at paparog na ko ang tima. Kay bisan hangtod karon mga igsuon nga kining kamatuoran ng pabilin. Kay bisan ba na nagingon si Ginoong Hesus nga wala ako miyani aron sa pagbungkag sa kasubuan sa Dios. O igsoon nga kada pangutanan ako siya. Diri igsoon sa akong gipangsulat mga igala no. Nga bato niya nga gilimpihan na ni Kristo. Oh. Yang gigamit ang Marcos 7:19. Wala gay baging mangiskot ang gumit. Pasabot rin baboy na. Dili igsoon. Tanawa sa bersikulo diri ang maklaro may igsoon. 50 seconds. 2 minutes and 46 seconds. Ang ano sa akong libro. Ang mabasa niya, kosher. Ha? Kanang kosher igsoon limpyo. Wala yung ginsod ng baboy meat. Makabasa lang meat. Kaya huwa ng Roma 14, 23, met Japon ng Bisopia, pero gitanong sa Greek, wala ning gawa sa mahugaw manap. Mga tinapay dahil so, sa sanctuary kanya ito sa Israel. So sa, di ko madawat, di ko na kung maulo na niyang pan. Kaya mga ipamatutin na. Karon, mga iksoon mo ni, akong gipangutan na ganina mga kaiksunan, may tungod sa katong gitawag na po ang isti ibay maghukom. Dili gyud pelikula ko na. Dili gyud hukom ang isti. Sabi ni sa ang Diyos ko ay basa na po. Mao na nga nag-listen ni tao sa kupag Video TV. kada sulti na igsoon kada lito ako man ipangutana. Dili sa angayan mo. Check. Okay, iyan ang dilito. Mo na igsoon nga inawat nga kining bud galit ko. Dili niya ni sa likod seconds. Ilaman ng libro. Pinirmahan sa mga paryo, 12 sa buko. Father Joel Kamaya, Father Chico. Ato niya, balik ang libro, pangitaan eh. Nindot, karoon mga pagbuka. Ni mga igsoon niya. Napabarong na kong tima, usbo na ako. Nga, ang tanan, mananap, mahugaw, sabat, baboy. Hugaw, hantod karoon, tumala, Biblia. O, mga referensya. Sa pamatunan ako, karong kapunon. Kani, naglisod yung tubag, ang akong kampaw. Ako igsoon si Brother Mar Asuras. Good, kada mo na sa kung parang ato. Salamat Mr. 1 minute. Remaining time 1 minute. Pala na ako pala ano kung di oras na igsoon. O na mga kaigsoon nga. Ang akong pagbabarog igsoon. Ay, sorry. Okay. Atras tak na. O maayo ni kay makalingkod na gyud antig video ano. Oh. Oo na mga kaigsunan nga.
napamatudan ako ang tima o niya wa pa niya naguba. Ayog naguba na may ekson. Dapat punta nagreason ko og tupad sa iyang mapangutana. Kaya ngano, ang iya mapangutana may ekson kanina labihan kayo ka simple kayo. No, ang mapangutana diya sa libiti ko. Hoy, pamatudan ako. Diya ekson sa balata sulatan. Gani nangon si ingon ni Apostol Pablo, Roma kapitulo 15 seconds. Okay. Kanya to, gisulti og hatag dato paglaom. Sorry nga, ipamatugan ako karong kapon. Salamat, Mr. Timer o ating operator o gapon pinangga Margores. Kung andam na ko sa pagtupad sa mga pangutana. Time's up. Bang siya banguitan. Balik na mo. Sila? Si amigo. Okay. So cross-examination, start 5 minutes. Tapos so Marcores Espinosa. Okay. Start. Unang pangutana. Unang tubag. Unsay Bisaya sa mit. Okay. Pagkaon, karne, wala hubat. O niya, Mets man di ba? Mets ba? pagkaon lagi. Pagkaon, pwede karne, bisa dagang kay klase, basta mit ka ni M-E-T, hindi pasabot nga, aboy lang, tanan, klase nga kasi basta mit. Tapoy, tawag po nung harina, tapo na, tag-trick, tag-closas. Kaya sarma sa closas, dos, di size. Kaya siya mamit siya po na. Sunod pangutana, doon na ba kay isang reference lang diyan nga ang Bisaya sa Mets pagkaon. Wala. Wala ko yung reference dire. Pero kung gusto niyo mo ipatanaw na ako, pwede na ako na mayroon sa pro, gamit ang cellphone. Basta ang mit, dati nga basta na ito ha, pinalaya ko dire. Dali ha. Okay, basahon ako. Oh. Purag panahon pa man ang manpor nga Biblia, brad. Diri sa Marcos, wala ko yung reference makita, pero ako na ko'y basahon dire, pasabtan ako. Oh. Sige, basahon ako sa Marcos Kapitulo 7. Oh, lata na kayo ng wala, piri sabi. Marcos. Wala pinili. Next question. Next question. Oh. Imo baging pabarugan nga ang Bisaya sa Mets pagkaon oo o dili. Okay, tubag, pagkaon lagi na. Wala yung reference ako. Mabasa nga pagpulong word sa pagkaon. Pero kana siya asabton, kanang meat pagkaon, di lang kay baboy lang. Oh, di ba? Oh, mo ni akong tubag pangundindot yung pangutana. Sunod. Next. So yun da, karne sad na. Karne, o pwede mo tinapay, pero wala pasabot, kaya kana baboy lang. Sunod pangutana. Kay Yun na, gilimpihuan ang forging all Mets. O yun na nga, limpyo ng baboy. Ele po ko yun. Wala akong gusto pa karon. Karon gusto pa kilo ko sa imong una. Ang engin dingon dire sa Marcos City. 20 versikulo 19. Nag-ingon dire dahil lang nga basaw na to. Kini sa kapirson. Kadali. Okay. So na ang version, brad. Katong isa ka version na to. I'm remaining 88 seconds. Marcos Kapitulo 7, versikulo 19, naro? By seeing this show that every kind of food is kosher. Unya ka ng kosher mo na ang mga manok, baka, kining kanding, subala sa research, kung iksoon akong gitanaw, dili din ma-apply ang itawag ito meat nga baboy. Sunod tumutana. So, ang baboy, way karne. Karne siya pero dili pataon. Kaya inyo diri sa Marcos 7:19, kosher. Ang kosher lagi, wala mo baboy ini. Babasa Ang ingon diri, times up. Ang ingon diri, manok, cow, Next question. pila kami na to. 1 minute and 50 seconds. Forging all meats. Ilimpyuhan tanang karne. Wala. So, pa kung mo tanang karne, oo, dili. Tubag. Pag ingon dyan nga kosher, all meats, kosher, wala labot ang karne. Daw kada, tubag ko po. Ay kosher gani. Kasabot ka mo sa kosher. Wala di labot ang baboy. All meats gani, kosher, baka, kanding, manok. O na pasabot. Kung muna ho na nga baboy, kada, supak yung gana. Sunod pangutana. Ana. Buhat sa sumuhat.
Hindi katawa mo dito. Ay katawa na. Sa buhat Ayaw Diyos. katawa mo kaugalingong. Tana. O yun ka ba nga mabasa ang baboy dira sa pananawan ni Pedro? Oo, dili. Tubag, pabasa sa inyong Bush Bible, pero dili pakaon. Oh, kay pananahon man na. Pero Ayaw lang sana. pag mabasa na ko, literary 8 ang sacrifice. O yun ka na, safe na. Dili ko yun. Literary 8 ang sacrifice. Dili ko yun nga ipakaon. Diya sa buhat yes, galing ni Balibar mo yung Petro. Dili ko Ginoo. Kaya wala ako nakakaon o baboy sugad akong pagkabata. Ang karon. Mana supak to ko. Next question. Next question. Grabe lang. 38 seconds. So, next question. So, imo ba bang pabarugan nga dili na literal nga 8 ang sacrifice? Oo, dili. Tubag, nasa batis. Dito ko mo yun. Kaya gano, klaro kayo, parang mo na. Alawa gani, wala ka basa na. Buhat, isa ta kadili, sa kabila to, tubag. Buhat din disit, ganyan ito. O naglibog si Pinos panahon, naglibog literal. Away literal lang, parang mo na. Pag mabasa na ako literal 8 ang sacrifice, o yun ka na, safe ka. Dili ko mo yun. Wala, kami na ha. Kaya mo di ko yun. Kaya dili mabasa ang literal, ang baboy pakaon. Pag mabasa lagi na ako, o yun ka. Hands up! Dili lagi ko mo yun. Time's up na. Balik din niya nga. May baboy pakaon niya. Oh, sunod pa mo ta, wala na din. Ayun na. Wala. So nahumaan na ang 5 minutes rebuttal for affirmative side sa cross-examination. Karon karon sa negative side naman usab sa iyang second stand of rebuttal 5 minutes. Pagkuman sa 5 minutes ay pagpamarog. Umutan ang usab ito so Jeffrey for 5 minutes again sa negative side. So sugda na 5 minutes bro Boris. So mga kaigsunan, akong kasubok, nahimo naman tag mga bugok dani. All meats, way apil baboy, sabi kong tunim sa baboy, way karne. Mura tag mga kindira ni mga nagstorya. Na, all meats, way apil ang baboy, unsa na? Ang baboy, way karne. Pag may tag all meats gali, tanan karne, makaigsunan. Batod pag isa, porching all meats, so tanan karne. Galimpiyuhan. Ay kung ina ang baboy, way walay karne. Nabuwang mura mo tag pala na yan ang kinder ba, bagbaba nagtunog basa. Muna nga ang iyang pagpabarog mo kisunan, nagkatawa ko nga, ang iyang definition daw sa meats pagkaon, nasa mga makakita ng Bisayaan ng meats pagkaon. Nabuwang si kung saan yung pangitag Google, Miriam Dictionary magiging dili mo makita ng meats ang Bisayaan na pagkaon. Although ka ng meats pagkaon, pero dili na Bisaya ng meats pagkaon. Diyan, Bisaya ng meats in taon, nalangga na kung Jeffrey, karne. Oh, karne in taon na ang baboy, doon ay karne. Ay, kung ang baboy gulay. Kaya mo yung baboy gulay, away, apelang walay, apelang baboy anang all meats. Kay baboy, gulay. Una, dila sa paggamit na kuha ng buhat just mga kaigsunan, siya pa, dili daw na literal. Pag mabasa na akong literal, uyunan mo na dyan, kasi sa kuya noon, sa nagkasumpake naman na yung argumento mga kaigsunan. Unang, pasinsayan na gid sa nananaw, nakatawa pa lang ko, nakatawa na gid ko. Kaysa pag-ingon pa lang gid niya nga, meats, kuya, apel ang baboy. Sa meats gali, apel ang baboy. Na kanang buhat just, literal ba na? O, doon na kayo mabasa, literal, 8 and sacrifice. Doon na kayo mabasa. So, ang baboy dahil mabasa, ang kunan niya, doon na yung mabasa, baboy. So, dira sa kuhan, na ako'y mabasa nga literal. So, literal, di dahil pagkaon ng baboy. Kung sa mga ni Pedro, Ginoo, wala pa akong sukat nakakaon sa hugaw. Hugaw, kung may ingon kag hugaw, so apil itong baboy. Wala man ingon si Pedro dra. Ginoo, wala pa ako sukat nakakaon og limpyo. Hugaw may ang gingon dra, so apil ang baboy. Mo galing mo dunay mabasa nga apil ang baboy. Muna usay may ingon tubag ni, o tubag sa atong Ginoo, ayaw na isipa. Hugaw ang gilimpyuhan nasa Dios. Wala kayo na nagkatawa lang giko dani mo kay sandang katbang. Ambot og nagtuon bagay din siya o wala. Okay. Kamot lagi ko magkisunan kay ang Bisaya sa meats. Ang Bisaya daw sa meats, pagkaon. Naunsa kung saan yung pangita magkisunan ng Bisaya sa meats, dili na pagkaon. Although ka ng meats pagkaon. Pero kung Bisaya, dili na pagkaon. Naunsa may kiksunan na himo naman tao. Walay mga utok ani. Ituduan naman tanila og magbinugo na tani. Time remaining 2 minutes. Magbinugo na lang tani. Muna mga kaigsunan, klaro gid dira nga matud pa ni Kristo
dili ang sulod sa imong kalawasan mao ang makapahugaw kanimo, kun dili mao ang makapagawas kanimo direct din sa sila purging all myths, gilimpyuhan na ang tanang pagkaon. So dili day ang pagkaon makasulod ninyo, kun dili katong mugawas muna kay sunan nga kung mukaon na yung kaog baboy, ayaw kaog baboy, lutuwas ang karning baboy, ay magkaon kag baboy, magpinakaman mo, mas sakit pa mamumpa kang baboy. Pag pinaka, kaon baboy, kung buhi, karne, lutuwas kundi subaon, lamig mga ng adobo mga kaisunan, so may humba, lamig kenoy. Kung matod pa sa Diyos, ang gingarian sa Diyos, dili man pagkaon o pag-inom, kung dili pagkigdayat o pagpasalamat sa Diyos, ito pwede dita. Matod pa dira nga, kung mukhaon man ka mo, dapat ipasalamat ninyo sa Diyos. Apil mo din yung baboy dahil. Una nga, matod pa dira sa 1 Corinto, 25. Kanaan yung tanang karne baliga sa merkado nga, kung wala, ano pangunsinsa? Sugo man na, subakon lugar na to na. Mana gagamit sa siyang referensya mga kaigsunan. Ato ibutang granting without accepting nga mao gitoy point sa author mahimong bakakon si Kristo ug masayop ng pare una nga sa handlock sa gipabasa ang tanan kay dili ang pagpasabot sa libro dili man putlo na to pagkat kay magbuhat ka og poem dili man ka magputol-putol magbuhat ipasabot ni muna nga hadlok sa pagbasa. Sige lang, ato na lang pasagdahan sa iyang paggamit mga kaigsunan. So, klaro tinaw, forging all myths. Wala up. Next. Karon natagan nato gayon sa pag-cross-examine og Sir Jeffrey ngadto kang mga Forest for 5 minutes. And start. Kalikon ko ang pagutan na. Ininigay ko, anak ko na, uyon ka, ang pare. Yes, I know. Wait daw pare. Pare ng sulat, uyon ka, mapare ng sulat ani. Yun ko pare makanagsulat na. Yun lang ako. Okay, salamat. Uyon po ka, ang pare ng sulat niya, ang baboy, hugaw. Muna kaigsunan. Dira na to. Dili ko yun na magsunan. Kay kadlo kung sa ipabasa tanan. So, doon na may pagpasabot na mga kaigsunan. Nga nung unclean na mga kaigsunan. Pero ato yung direct butang na to pare na dira. Ato yung direct granting without accepting mga kaigsunan. Ato yung direct sa versikulo. Matod pa ni Kristo, all myths, forging all myths tanang karne gilimpyuhan. Ug mao na conclusion sa pare, kung wala kay gitambunan, mahimong sayop ta ang pare. Granting without accepting nga, wala kong ingon nga sayop ang pare. Pero basig do na sa gisampungan na yang gipagamit na ng referensya mga kaigsunan. Muna akong kubag. Okay. Kung nabasa na ako sa ibo ang isa ka whole paragraph dire. Uyon ka nga hugaw gyud ang baboy. Uyon ka, babasa na ko sa imo. Basahan nato na sugod sa digdanan, uyin ka. Okay, kanira. Apil dira sa likod. Ako apil na mong likod, buwan oras. Diro. Apil dira. Amo amin likod na. Lada na dia. Baboy daw, wala tayo tunda. Perfect vision mo na. Para kayo, apil mo na dira. Uyin ka, basahan ko tanan. Sa Ayo kanila. ta ayo muli ko may kondisyon nga ako may nangutana. Uyon ka dili. Ngaon sa Basa na ko na tibo. basahan ako. Okay. O tibo, uyon ka nga. Apil. Dili ako pangutana. Dili ka magbuot ang pangutana, ikaw may Adi po ka nangutana. magbot sa akong tubag. Apil na ko na likod. Oo. So dili ka mo yun. Sige, sunod pangutana, dili ka mo yun. Okay. Diya sa buhat Jess. Angtod sa pinadayag na libro. Wala na ba kayo nabasa nga hugaw? Ako mga manak. Yes or no? So, si Pauta na? Para sa pangutana, di ka ganun. Hindi ko na ako. Di mo mang-iba, gamit ang buhat Jess nga limpyo na. Ako pangutana mo ni. Diya sa libro sa buhat Jess, hangtod sa pinadayag, wala na ba kayo nabasa nga hugaw? So, salamat. Tumawag mo na ako yung So, Hugaw nga manap, hugaw nga manap. Wala na nabasa. Yes or no? So, doon naman tayo mabasa dira. Categorical, Mr. Moderate, categorical. Yes or no? Wala na yung mabasa, yes or no? Muno ka na kung naman galing sa mabasa, pero ang tema na to ay pamatuod sa Kristiyano. Kung naman kayo mabasa, Okay. pero tingnan na, kayo mabasa, pero ang tema man na to handod sa Kristiyano. Pero unsa may pagdudlo ni Kristo lagi? Ingon pa ni Kristo nga ang tanang sulod sa imong baba dili lagi na makahugaw nimo. So si Kristo ay magsupat dili ako. Musulod sa imong lawas dili na makahugaw. Ang makahugaw nimo ang
ang mugawas sa baba o gilimpyuhan ang tanang karne. Katong tima, apil man ang Kristiyano, padayon ba na si Kristiyano? Kung kayo wala, sige, maayo na. Nagbasa ka Biblia. Matod mo, no, dili. Okay, so uyon ka diya nga napabilin niya pong hugaw. Salamat kayo. Uyon ka. Wala na ako na uyon, mga isa na nagpabili ng sugaw. No? Kung mabasa sa Revelation, Pagtiksin mo direktor, wala na klaro kung pangutana. Balikon ako. Sa tarong sa paniyang. Mura mo wala nagkuhan siya. Wala na klaro. Balikon pangutana. Matod mo, gilimpyo na sa buwag tis. oh, what? Diya sa buwag tis, hangtod sa pinadayag. Wala na ba kayo mabasa nga mahugaw kay limpyo na? Ito ba categorical? Wala Yes, na. Ako wala ko kabasa. Ikaw nakabasa ka. So, pero ang panudlo man kasi na diha man sa Kristiyano. Nagpadayon ba sa Kristiyano? Kung nabasa, maayo kay nakabasa ka. Ako wala mo ko nakabasa. So, nakabasa ka. Pero di na panudlo sa Kristiyano, diya sa buhat klaro naglimpyuhan na sa baboy og literally ha. Nakabasa literally nga. Eat og sacrifice. Literal kayo. So, ang basahon ako literal. Larga dili. Ano, di ka pa basa kay ako may pangutana. Ako papraw ni pangutana, dili pa lang basa. Ay may nang 50 seconds. Pero pangutana. Matod mo wala kang basa, ako nabasa. So, oyon ka nga mabasa na ako, nga mabilin yung hugaw hangtod pinadayag. Oyon supak. Kung uyon ko makaigsunan, ningon nga, uyon ko na makaigsunan, kung ningon nga hantod sa Kristiyano dila sa pinadayag. Uyon ko. Pero ang iyang gibasahan na makaigsunan ang kanamang pinadayag 18:1. Objection mo senator. Sabi ito, nagtupag ko. Alam ko na klaro ha. Hindi kan sa buwates hangtod sa pinadayag. Oh, ano yung ayag tumagon. Kung napa kayo mabasa, oyon ka ba nga, iya sa gikan sa buwates, wala na yung mabasa nga hugaw. Oyon ka. Oyon o supak, mo na yung tumagon. Dili kay mutik pa sa live pangutana. Nagtupag bangko ako, ibawa mo ko ng utana. Start. Sige, ay babalik na kami, nagkatawa, babalik na mga utana namin, nagkatawa na lang ko. Dili mo kuan, mutik pa sa pangutana. Dili ko na ako ay tupag. Dili ko na ako. Ato may okay paklaro kini ganyan ko tinila yung oras. Okay. Salang pangutana. Balik ko na pangutana. Matod mo ka wa kay mabasa ako na mabasa. So oyon ka nga na mabasa nga ugaw gyapon. Ang mga manap ug langgam oyon ka nga na ko mabasa. Uyunan ako na kung ningon nga hugaw gyapon ang mananap diya sa Kristiyano. Okay. Kung wala, Kung nabasa ko. I have 1 minute to piso. One sir, do not sabaw ako din sa kalabaw. 5 seconds. Ang gikot ni Time's up. sayang, tupag na ako. Yan yung time no. Basahan Live na na, so mga binatik ko mga kaigsonan sa live kaya nakatanaw karon sa Facebook Live. Daghang salamat yun sa inyong pagkugig lantaw karon. Maabot na ta sa conclusion. 5 minutes of conclusion sa matag side sa ato ang so mga debatador sa Balista o sa Tigsoon sa Katoliko. Adunay 5 minutes of conclusion. Ang unang mag-conclude mao si ang atong negative side si Mar Boris Resolosa. Boris. Ikaw conclude, Brad. Conclusion na. Pwede na, magsama-sama na kay conclusion naman eh. Conclusion, dili na kamo pabarog din Watay nagka-overview. Conclusion sa ilang debate. Nga nauyunon Wala na kuan mga sa 4 oras. depende sa ilang conclusion. So, dili na ako magpabarog, no? Wala na. Kaya conclusion na 5 minutes. Conclusion na siya. So, Okay, time start. Pero, mas nindo to. so komentaryo ni siya. Wala, dili naman siya makapangutan. Wala diction, wala Wala diction. na. Pero, Ikaw na video matod Brad. pa sa kanyang gigamit makaigsunan ka ng Revelation 18 makaigsunan. Matod pa sa kuha ni sulat ni Ellen G. White. Ang gikot na dira mga kaigsunan, the message, Revelation 14:9, 12. Ang ilang gikot dira katong mga mananap nga gisimba. Kitang mga so kung ingon siya nga kuan, so ang mananap ay gi-conclude siya katong mananap nga gisimba. So dili di ang mananap nga mahugaw ang hugaw sa kay gisimba man. Gisimba man nila. Mo na conclude ni Ellen G. White katong Roma 14:9-12 o manaryo. So pero ang main purpose na sa iyang paggamit mga kaigsunan ang Biblia niya makasasala o dili na madawat ang iyang pagsasala. No? Karo tinawag na nga mga kaigsunan na conclusion na rin kani nga debate na
nahimot ang way grado ani makaigsunan. Ano man nagkatawa ang magsunan. Mets, way apil baboy. Mets, bisaya sa baboy pagkaon. Naunsan nga ingon nga pagka kindirwan na ato aning maong baong timaha may Mets, bisaya pagkaon. Asa mga makakitaan ng dictionary, heno, basig na sa kagali yung dictionary ni Bro Jeffrey. Karon po niya na nasulat ng yan dictionary. Stop. Bro, ato sang isa ka ng video. Ato sa tabi. Kaya nag Iset na ang schedule inyo sunod. Ako bro, okay ra nimo po. Sa sunod, maraming tanis ang kan. Okay ra nimo pumutudan ako. Ang regulation. Muna mga kaigsunan, mabasa ginato literally dila sa buhat Jess nga it og sacrifice. Pero ba ang ilang conclude ana mga kaigsunan, tao daw ginluwa na pero makabasa tag baboy. Pero ang ilang conclude ana tao na makabasa mo tag literally it og sacrifice. Mura nilag mukaon og tao ani mga kaigsunan, it mukaon sila tao. O ana na ko basig ko na sila kanang carnivore tao di ni kumpiyansan mo kaigsunan. O carnivore mukaon tao. So ang ilang daghan ko nakita og mga debate bayan sa mga SD mga ang conclude nila ang gilimpyuhan na taho na sa atong mabasa literally it sacrifice na makabasa pud ta nga baboy makabasa pud ta pero ang ilang conclude sundo na to nga tao daw ang gipasabot dira a Dios it ug sacrifice patyo ninin tao kay kaon na mayo na lang karnibal ani mga kaigsunan una nga usa ka dakong tulo bago nila makaigsunan nga mahimo gilang carnival makaigsunan no muna nga kapila gingon gini Kristo nga nasulod sa imong kalawasan dili gina makaugaw kun dili ang makapagawa sa imong baba munang dira sa 1 Corinto 10:25 kan-an ninyo tanang karne baligad sa merkado wala ay na mo pagkonsensya naman na dila ayaw nagkonsensya kumingon sa og konsensya but pasabot nga kung dunay baboy baligya dila pwede na kaonon ug dili na ka makonsensya makitunan kung sa asa mabasa ang baboy pakaon ana buhat Jess litra por litra 56 literal ba na nga litra por litra sa dato mabasa mga kaisunan mo na nga atong kimagina nagkalupad-lupad na mga mura na tagbalbal ani mga giton wala ra mo siya nakapokus sa atong tima sunod na lang pud ko kay pasagala na to at least nga niya ni siya ug ni pabarog sa iyang tima na nga sunod nga dili na ta mahimong kindirwan balik Bro Jeffrey na nga pag research nimo kanang all mets imo nang tang ma-research dili ang Bisaya sa mets dili na ta pagkaon kun dili karne kay nandabay na naminaw nga mga bata basig matino dili ang Bisaya sa mets pagkaon aso sa mga pagtubagan na nga gitudlo magud na ay kay ignan kasi lang ina nasayop man na nabaday na sa dictionary ang Bisaya sa mets pagkaon although pagkaon na siya pero ang Bisaya dili pagkaon kun dili karne naon sa pangigyon nila purging all mets gilimpyuhan na tanan karne so ang baboy day limpyo na Remaining 54 seconds. una nga pinalangga tong Jeffrey sa atong sinugdanan nga pag kanila ba sa mga kaigsunan kami ni sa ka bro ako magbot tima pildi kasi nagbot tima asa may napildi nahimo naman tang kindirwan nani Bisaya sa mets pagkaon saba inambog pa siya nga ikaw lagi buhat tima bro kay mapildi ay ikaw na buhat bro kay para kanang batas ako bro ikaw na buhat tima bro kay ikaw may nangagit na ako kapila saba sige kung ako mo buhat sa tima pildi ka Remaining 20 seconds. napildi ba ning Bisaya sa mets pagkaon na taon mag-exam mo nang naimo nang kindirwan ani sunod aning tima dili na ta magtima nga magbisaya tag mets pagkaon kay mahimo tang kindirwan ani daghang salamat ug maayong hapon kaning tanan sa Naminaw. Okay, salamat. Time's up. So, mga binatang mga kaigsuunan, nakuman na ang ato ang Igso Marboris sa iyang conclusion for 5 minutes. Karon panahon na usab sa Igso si Jeffrey niya sa iyang conclusions for 5 minutes. Salamat sa mga
sa ito mga brad. Diyan sa Salamat nabang. kayo may igsoon. Salamat sa kabila no sa. Ay, bakayo. Ato pa niya kung nakakay mabasa, basta ha. Ila may inya. Galing inisahin mga igsoon. Nakakay mabasa yun. Kay o isugot pasawon mga igsunan, babasa yun. Pinadayag 18. Dali Chris, 4. Eh, ako pamunta na kanina, naging dito nga, iya sa buhat is, wala na ba kayo mabasa nga mahugaw kay limpyo naman. Si mo niya ang kanyang ibot pasabot nga, limpyo na. Karon ikso na ako'y basahon diri sa Tagalog. Ati Catholic Bible. Naging diri, subigaw siya ng malakas, bubagsak na ang makapangyarihang Babylonia. Ngayon ay tulungan lamang siya sa mga Diyos at masamang espiritu at mamaruming hipon at marurumi at kasuklang kusuklang ng mga hayop. Ugog yapon iksoon. Antod sa pinadayag. O na nga, waman siya nabasa, ako'y basa. Karon kay nabasa man, ninaw kay mo ning dawaton. Pinabasa. Sa ato pa maiksoon, ang akong tima, nagpapilin, nga nagpabarog, mahugaw, hangtod karon ang tanan nga mananaw. Apili ni Baboy, sumara silang libro. Oh, sumara sa libro. Pero gusto niya basahon ni Ikson, ibuk chapter. Edad siguro. Hindi kayo lang di Ikson nga. Dili 15 siguro na. Ano sila ni istorya. Kaya yung masarap basahon to, ibuk libro. Wala tayong oras basahon ng ibuk libro. Kaya yun, ang katurang usa ka, kini usara ka panit, ikan sa ibabaw, ang tutubos. Ano yung gusto ng pasan ko sa musukot? Kaya yun naman, uli kayo sa iksuot. Ba na ibot, pasabot, kusa ang akong tiba, nagpapili nga napabarog, mga iksuot. Ganun napabarog man, bisan nilang libro nabasa, o niya sa Biblia, nabasa iksuot, hangtod sa pinadayag, nagpapili, pagkarog, o naglisod din tao sa pagtupag sa mga pangutana. No? Aksyon sa pilit nga iksuot. Pero normal lang nga, kaya basta maglisod pangutana, maglisod ng tupag. Ano? Kaya na iksuot, o naglisod din tao ng kapag, sige lang kay amigo may miyani. Di mo lang ako sa pildi ko, amigo miyani. Pakarugay lang, maturan. No? Pero sa mga Facebook iksuot, ay mag-leslanis may maraming personal ay pero tinod, amigo na ako nagsuot, barkada miyani. So sa doktrina, kabarugay, kurang di ay kami nagtasukbahe. Pauna nga, napamatodan ako, karong kapunon, ang maong tiba, ang baboy, manap ka mahugaw, sama sa baboy, hugaw ang karon, tipiya, o sa referensya, akong gibasa karon, o wala siya katandog sa libro, akong gibasa, kagisulat sa mga pare, Wilson, wag yun niya matandog. Ganun wa matandog? Tungod kay dili siya gusto iksoon nga masupak kayong pare. Mo nang ipangutanan ako siya na kay supak pang kaning libro, o yun di ka nga nasayop yung pare. Pare na sa'yo, di ka gusto. Diha may iksoon, mo nang nagbiso sa tupag. Ora gusto niya ipahayag basahon tanan. I'm remaining 1 minute and 30 seconds. O nga basahon tanan ang tibuok. O na iksoon niyang palusot. O nga dining kapunod ang tanan no. Inaot, na kini ka maturan, nga akong gipabarog, ang Diyos mismo nagsulti. Unsay mukula siyang mapulong, dili niya niya uspod. Dili niya uspod, Ikson, pero giyusap sa akong higala, Ikson. Yang gipupos, Ikson, ang mit. Matulog niya, dili ko na, bisaya ko no sa mit. Dili pagkaon. Unsa man na yung mit, pagkaon dili. Hindi na kay nabasa ng Pagkaon na. Sa pagkaon, tama sa kanding, o sa manok. Pagkaon na, di ba? Kung di ba, pagkaon na. Matawag di pagkaon na siya. Usab niya ang balaw. Dili lang kay klase Ikson ang pagkaon. Ang meaning ng Ikson, pagkaon gani, daghan klase, masabit, di lang kay karne lang. Pati Ikson, Sige, mabasa ni mo ingkag niya. Sige, record ako man. Harina gipasabot kay I-record ya, i-record. Pagkaon niya, baboy. 30 seconds. Wala Ikson nga, nini ka puno, salamat kayo sa tanan ng tanaw. I-record sa. Salamat nga, naibog yung debate, kapsay kayo. God bless you, may hapon. Humana, bro. Mga binati ko mga Ipangutana to na ko, pre. Wait lang. O mana. Sa mga binati ko mga kaigsunan, daghang kayong salamat yun sa inyong pag-ugihog.
with sa inyong pagkugi o Facebook pa sa mga Facebook. pagkugi ninyo blantaw sa ilang panaglantugi. So kung mautan na mong sige sa mitawag nila mo nagdebate kini sila Moral. ay Ako na istorya. sige sa mitawag kay sila tanan daog sila. Ako sa karon kay Daog daghan sila mo so kayo atong kay kayo. pamatuod sila sa ilang baruganan isip po sa kapikas. Duha ka mga side ang igsoon sa balista at katoliko nakapamatuod sila pabarog depende na lang ninyo mga igsoon sa daog pero Plus pa rin kaya na lang ginato ang mga bias ng mga komentaryo may tungod sa pikas sa mga site tungod kay isod ka na dili kay na importante dili ka na angay nga mohatag og mga negative comments sa live. Ang importante nga atong suportahan ang matag usa tungod kay silang duha nagpamatuod man ug unsay insakto kung say kamatuoran ug unsay angayan ug unsay tinuod gyud nga gitudlo isip ko sa ka mga Kristohanon. Ang importante nining tanan maigsoon mao respeto ang matag usa tungod kay tang tanan maigsoon man kita mga anak kita sa atong Ginoong Hesus-Kristo isip mga Kristohanon isip mga Kristiyano managlahi man atong pundok pero managsuon kita ang Dios nay bahala kung anong naingani ang tanan pero ang Dios na gid ang bahala kanang kita isip sa Kristiyano ang katong kasing-kasing nagdepende kung asa man gyud ang ato ang konsensya ang ato ang ginasaligan nga nahibalo kita nga ang Dios rang nahibalo sa tanan. So, andang salamat sa inyong pagkugi, atong palakpakan ng ato igsong sa Balistas Jeffrey Renyan. Affirmative side, sa negative side, palakpakan na nato si Mark Torres Resolosa. Salamat. Biso-biso sa diya. Ano, biso-biso? Ha? Sa atong MTP sa Biso-biso. Magkita sa Facebook, bayutan mo sila. Gamiton na naman sa Dili na dyan pwede mo biso-biso laki karon. Pwede. Ano lang ko Brad pa. Asa nga eskwelahan nagtudlo nga ang hubad sa meet. Pero wala ba taon? So, alright. Okay, so aso ni Asa nga eskwelahan. stop. Talagang salamat sa nagtanaw karon no. Sige.